Gitakdang mag-abri karong nga Setyembre ang Igacos General Hospital alang sa mga pasyenteng mataptan og COVID-19. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Sigun sa ulahing talaan sa DOH, natala ang unang Delta case sa Samal Island kinsa usa ka 29 anyos nga babae nga taga Barangay Peña Plata. Naswab ug nagpositibo kini atong July 15 kinsa dunay mild symptoms ug na-admit sa LGU Managed Temporary Treatment Monitoring Facility. Human sa 14 ka adlaw na discharge kini sanglit naka-recover na. Sigun sa DOH, nga ang tanang F1, F2 ug F3 close contacts niini gikinahanglang i-retest. As of right now, ang naibigay po nila sa amin would be pending results muna po daw yung ating case for Davao del Norte, yung nasa Samal po. But as to how many cases po, we are still currently following them up for further po na details for these cases. Sanglit asymptomatic na karon, gipaningkamutan sa Samal CHO nga mapungan na posibleng pagkuyana pa sa virus ug nanawagan sa mga Samalenyo nga mamahimong kalmado lang ug mutuman sa striktong health protocols. Sa pagkakaron, ang Samal Island nakatala na og dulan 1,400 ka kaso sa COVID-19. Kapin 140 ang active cases ug adunay kapin 300 karon ang ginaobserbahan kon PUM. Sumala ni Mayor Al David Uy nga puno-puno ang ilang mga COVID-19 facility. Busa na kung tabang kung mag-abri na karong Setyembre ang Igacos General Hospital nga gitagan ng ospital alang sa mga mataptan sa virus sa isla. Ginapaspasan namo ron, especially na medyo decking ang mga hospitals nato, both the government and private hospitals, decking tanan. So baka tabang ni sa mga taga-isla, especially na medyo rising ang COVID cases nato ron diri sa isla. Kanhi pribadong ospital kini nga nanarado, busa gikontrata kini sa Samal LGU aron magamit. Nalangan lamang ang pag-abri niini dihang na-quarantine ang mga nagtrabaho sa renovation sa ospital. Closed down siya because of the pandemic. Then istorya namo ang mga tag-iya, arkilahan sa city, naami ginahimo na MOA karon. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.